Mga igsoon, mayong gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum, cui non subsist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way katarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuuran ipasukan. May nung danon o importante kayong kamatuuran, kay nasulat sa palang kasulatan, the truth or word of God is forever. Yan sa Salmo 117:2. Ang pulong o kamatuuran sa Dios mulungtad sa walay katapusan. Mao na nga ang atong Catechism of the Catholic Church sa paragraph 8.6 nagingon nga ang magisterium dili labaw sa pulong sa Dios. Og ngani ang magisterium alagad lang sa pulong sa Dios. Kung ang magisterium, for example, the Pope will pronounce a dogma, it cannot be ripened into dogma when there is no foundation of the Word of God. Mao nang ingon dito nga ang pulong sa Dios labaw sa magisterium. Na ordinary magisterium o na mga obispo nato karon nga mo comment, mo review sa mga pagtulunan nga gitudlo ng daan. Dili sila makatudlo og bag-ong pagtulunan, only the Pope. Nya ang conciliar magisterium mao ang gipagawa sa konsilyo kuno nay kasamok sa ka tuluhuan og pagbansay sa Katoliko. Like for example ang SSVX, Society of St. Pius X, nag-ingon nga ang misa kundili linatin invalido. Ang tanang mga Katolikong nanimba sa misa nga dili Latin invalido. Muna nga ang conciliar magisterium nagtigom o ilang gipakanaugag hukom nga dili na tinuod. Ang misa bisag ang pulong nga gigamit usaba ka in English, Tagalog o dialect. Kung ang pare legal og tinuod nga pare niya, ang iyang gitamdan mao ang tamdanan sa misa nga giprubahan sa Papa, balido na dili kay Latin lamang. May mo sa ng pare nga magbisag linatin, pero dili na tinuod nga ang balido nga misa kana ra gyung linatin. Kay mapagan man si Jesus o kang iyang mga tinunan. Kay Jesus sa pagmisa niya, ang gamit ni man Latin language. He used the Hebrew language or Aramaic language. Mao sa mga apostoles, Hebrew language. Busang ilang mga misa ni Kristo mga apostoles, pulos invalido. Kung tinuod nang isulti nga, ang balido nga misa, kinahanglan lingua latina. Mao na ang conciliar magisterium denounce katumingon nga ang misa nga Latin moray balido. Nya ang katapusan nga ginganlang magisterium pontifical magisterium. Kung ang Santo Papa mo announce, mo padayag sa kalibutan og bag-ong doktrina nga iyang patuhuan sa tibuok kalibutan regarding only in two matters, kining regarding faith or regarding morality, kana ra sa duha. Nya kun mo padayag na ang Santo Papa niya na mga bag-ong pagtulunan nga sagupon ug tumanon sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan, dili san mahimong dugma. Kung kanang iyang gisulti o gipadayag, way sukaranan sa divine revelation. Unsa nang divine revelation? Mao ang Biblia. So mao na ang atong kining magisterium. Atong hinumduman nga ang magisterium dili labaw sa pulong sa Dios. The highest truth of all truths is the Word of God, because the Word of God is spoken by Him, by God, and God is infallible. Unya mga igsoon, sa di patang padayon atong ablihan sa mubo kay nga pagampo. Sa ngan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios nga magagahom sa tanan, ibubo kanamo ang imong Espiritu Santo, giyahay kami nga among mga pulong nga dili may supak sa imong mga pulong, o nga ang among mga kaigsoonang naminaw hinaut nga matuphan sila, mutuhop
ang presence of the Holy Spirit nga mo respond sila positively nga ilang dawaton o ilang paningwaon pagtuman ang mga puong sa Dios. Ug amo sang gipangayo Ginoong kalinaw sa kalibutan ang mga nasod sa Ukraine, Russia, porti na daghanan nangamatay. Og sa Hamas og sa mga Jewish may gubat sad og daghan ang nangamatay. Pero nawan human natong ila dito sa Israel o ang Hamas. Pero daghan ang naangin o daghan ang nangamatay. Ginoong Diyos dungga nga mong pagampo, nga kalibutan makabaton og kalinaw og pagbinatiay. Og nangayo kami sa panabang ni Santa Maria Birhen, kay iyang pagampo, ngadto siya nga anak si Jesus, dili man balibaran. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon nga itong programa ron sa New Creation Servant Community sa Catholic Faith, katinawan sa pagtuo, niya gyud manukad sa Rome, kilid sa University of SVD, San Carlos, o ngoni, nga ato sang recognition ng ato mga servant leaders. Ang presiding head servant, mao Sister Brilia Albao. Presiding head servant, Sister Brilia Albao. Formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ministry head servant, si Sister Maricur Malicon. Ang prophetic servant, sila si Brad Romeo Llenes, Dong Romy, Brad Romeo Llenes, yung kapikas Jezebel Llenes, o Dong Romy, kanunay kong nangaliha po sa Ginoo, address na ko niya sa mahal nga birhen usab sa imong well-being kayuhan. Nautunta. Kunya ang kingly servant, Brad Ray Albao. Ang priestly and liturgy servant, si Sister Susan Albor. Community secretary, Sister Yasmin Arciles. Ang admin o custodian assistant, Sister Susan Albor. Yang assistant, Sister Gina Bilicario. Sa worship ministry, si Sister Giselle Ladunya. Music ministry, si servant, Sister Christy Agas, ni agyod nindot kay mo manguhos mga awit ng espirituhanon. Healing and counseling servants, Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory servants, si Sister Jojo Bundok, Sister Mayra Sinesa, o Sister Jocelyn Marante. Ang teaching ministry, si Brad LB Sinita o si Chris Sinita. Atong Bible o catechesis, padung paron nga ni, si Brad Alex Basig. Sa temporalities team servants, Sister Josephine Basig, Sister Cypris Velasco, Sister Josephine D. O sa Wiz and Men's Ministry, Brad Mario Uy, tuwaro sa New Zealand. O si, sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia, Brad Joshua Athingwa. Food Ministry, Sister Golda Cabalda. Sa Couple Cluster, Servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single Adult Women's Cluster, Sister Josephine Lee. Ang Single Adult Main Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Clusters Servant, the Youth Cluster Servant, Sister Via Suatilio. O sa Young Adult Women, Sister Almira Bilicario. Young Adult Men, Brad Reinhard Laraga. Muna ang atong mga kaubahanan, mga servant leaders na nag-alagad sa New Creation Servant Community. Ato sang i-appeal si Sister Nida sa atong mga pagampo nga narason sa ilang balay kanunay. Naghalad sa mga pangaliyaw pagampo para sa New Creation Servant Community. Unya doon na gipaybaw ni Brad Ray nga doon na recollection karong Pizza 25
sa Marso. February, karon gyud buwan na, pila na lang ka adlaw. Karon gumabot nga Domingo. Ya ang atong binyo mao gyapon dinhi sa New Creation Servant Community Holy Room nga nindot og balaanong dapit anhiyang tigom. Ya magsugod sa alauna sa udto hangtod alas 5, no? Ya dunay paghalad santos nga misa ug doon na say pangalawat. Doon na say prayer for the sick. So mao ni ang atong mga pahibaw nga karong Domingo maabot Pitsa 25 recollection pamalandong sa atong pagsaulog sa Kuwaresma. So mga igsoon mao tong atong mga pahibaw unya doon na tayo usa ka mubo nga tema nga pagisgutan. Ang atong pagisgutan mao nga nganong importante ang mahinungdanon ang mga preachers, ang mga magsasangyaw, magwali sa pagtulunan sa Dios o sumala sa Biblia, pagtulunan labi na sa pagpanudlo sa Iglesia Katolika. Ya, di lang ta mo tandog sa mga dili Katoliko. Pero ang atong tema, general kayo, kay unsa may tabo. Kung ang usa ka nagsangyaw, usa ka magwali, usa ka preacher, wa siya'y commission. But sa niyang commission, way nagpadala kaniya. Napa sa Biblia na sa Roma Kapitulo 10, 13 hanggang 14. Nga, bisag kinsang makasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pero unsaon sa tao sa pagsangpit kung wa siya makadungog sa maayong balita. Ug unsaon sa niya pagwali, gawas kung siya pinadala. Unsaon niya pagwali, gawas kung siya pinadala. Sa ito pa doon nagpada. Supreme, the highest sender, ang labing taas nga tigpada, mao magyud ang Santissima Trinidad. Niya sa simbahan, the presence of Jesus Christ. Ngamingon siya, I am sent by my Father, and I do send you. Ako pinada ako samahan, ug ako sad magpada kaninyo. Ya unsa may tabo kung dili pinada. Naas Biblia, nasa libro ni Propeta Jeremias, Kapitulo 29, versikulo 31. Nga doon ay usa ka propeta, nag-assume nga siya propeta, ang yangan mo si Simayas. O nga samtang siya nanudlo og naghimo mga propesya o tagna, daghang kay kabakakan og sayop yang nahimo. Ningon ginutanawa. Kana si Simayas, niyangkon nga siya propeta, nagtudlo og nagtagna og mga bakak. Ngano? Kaya ako wala magpadala kaniya. See? Ako sa day katao nga muingon siya siyang kugalingon. I read the scripture, I believe the Holy Bible, and I am prudent my conviction of the Bible that I will announce the Word of God. Ya, kung dili siya pinadala, piligro. Nga naman kay, wa may gingandag sanction of the Holy Spirit that will guide us. And yet the Holy Spirit has also the procedure. Nga nato yung mabasa sa Biblia sa buhat 8. Nga doon ay usa ka kining mamahandi sa niray na kandasi sa Ethiopia. Nga katong tawhan na usa ka Jewish. Nga magatuan gid sa Jerusalem, kay diya man sa Jerusalem ang dakong templo nga naay presensya sa Dios. Yan ay mga larawan sa mga santos, larawan sa mga anghel, simbolo ni Kristo. Muadto gid siya. Niya sa pagpauli niya, nagdana siya og libro nga linukot. Niya iyang gibasa, wagid siya kasabot. Usak ka nating karnero. Ngang tanang kasalanan sa mga tao, gibutang ibabaw sa nating karnero, ug ang mga samad ug dugo sa natang karnero, nakaayo sa tanang kasalanan sa mga tao. Kinsa man ni? Unsa man ning karnero ha? Naglibog siya. Nagsakay siya siyang iyang karwahe, guyod og kining baka. Niabot ang Espiritu Santo og mingon ni Felipe, kuyog na ko. Mingon ni Espiritu Santo. Og ngadto sila, kanang tawhan nang nagbasa, Felipe, duula. Wala siya kasabot siyang ibasa. Akong nagsugo kanimo. Ako naghatag kanimo sa kaalam. Ako nagsanksyon kanimo. I send you. Ningon ni Felipe sa mong tao, Yur,
Nakasabot ka na imong gibasa? Wa gyud dong, wa gyud ko kasabot ana. Naglibog ko. Ngunsa maning karnero nga ang tanang mga saha sa mga tao gipatong ibabaw siyang lawas ug ang dugo sa mong karnero nakapasaylos tanang saha. Ningon na ito si San Felipe, nagipada sa Espiritu Santo, ang kahulugan niya na kanang nating karnero mao nang Agnus Dei qui tollit peccata mundi. Sa may kahulugan na dong, ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan, si Kristo na, si Jesus na. Ug kami nakasaksi siya mga pagwali ug pag-ayog mga masakiton, pagbuhig patay. Ug nabanhaw sa siya human siya patya ikatuo ka adlaw nabuhi. Siya mo rin na dong, siya rin na. And do you believe him? Ningon na itong, nagtuo ko niya na. Karoon pa kumukadungog nga niya din as bala ang kasulatan. O stanto nilang sige tudlo si Felipe, nakikita sila kining lamlaw mga kining linaw. Unsa maka dong ugimo kong bunyagan. Nituo ka ba ni Kristo? Nituo. Buot pa kang mo dawat sa tanan niyang pagtulunan? Mituo ko. Buot pa kang mo bansay sa pagtulunan ni Kristo sa kaluwasan? Buot ako. Nanawag sila. Gibunyagan ang maong mamahandi tesorero ni Reina Candace sa Ethiopia. Ang message mao nga there must be a magister. Unsa nang magister? Magtutudlo sa simbahan. Kay si San Felipe, one of the apostles man to. Usas mga apostles, pero ang giya niya ang Holy Spirit yun. Mao na nga sa buhat sa mga apostoles, doon ay nireklamo ngadto ni sa mga apostoles nga ningon ngadton San Pablo, doon naman inyong gipadala dito nga nagkagubot hinumin, nalibog mi. Siya unsa man na? Naibaw nako. Kanang tawhan nang ingon ninyo nagsamok kay dili na siya pinadala sa Dios. Dili na pinadala si Espiritu Santo. Mo nang nasamok mo. Mo na nga si San Pedro miadto gyud nga nagwali. Ug pa dahil sila kadawat Espiritu Santo kay ilang bunyag ngalan lamang ni Jesus. We were baptized only by the name of Jesus. Dili man na maudong kay formula Trinity man. Litukon man gina ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay padungan ni San Pedro ug ni San Juan ang mga tao sa Samaria ug nakadawat sa Espiritu Santo. Doon na sila ginganlan na to gift of the Holy Spirit, speaking in tongues. Naman na sa kining San 1 Corinto 14, ayaw pugni ang magahimog speaking in tongues. Kaya that is the sign of expression that that man praises the Holy Spirit, though his words cannot be understood. But yet, that is a gift of the Holy Spirit. Ayaw nagpugni. So, mao na yung atong gipambit nga kinahanglan dahil nga pinadata. Kaloy sa Diyos, mga Catholic Faith Defenders, so many years we started. Mga 1948, the Catholic Faith Defenders. Niya, matanon po ko niya ito, mga 8 pa kong edad. Minaw ko, hangtun nga pagkabot na kong 15, I joined them. And we were given the authority from Cardinal Rosales. Itagan big ID. Doon ay training kada semana yun. Diya sa San Jose Recoletos, bisag asang dapita mga pare miyon, gamiton rin na mo at tumos taas. Gamiton na mo at tumos sa 3rd floor. Basta dili yun mahikaw ang Catholic Faith Defender Cebu chapter nga doon ay training very regular. So muna nga among giila ang atong nagpada ang unang gyud ang atong arsobispo na kardinal buutan og ligdong may kay mo diskurso si Julio Cardinal Rosales. Julio Cardinal Rosales namatay sa mga 1980s. Niya gitunol sa niya gikan sa Papa. Nakuunsa man ni Your Eminence, that is from the Pope, pro Ecclesia Pontifice. What? That is your reward for your work. Mo naglipay kay ko nga giatagan taon sa kaluoy sa magahom nga Dios. Unya human na to mahimo ang pagpaambit ari na ta sa pangutana. Kay niya man si Brad Ray ready na pagpangutana atong ihatag kaniya ang kahimanan. May gabi, Brad Sok. May gabi sa tanang nagpaminaw karon sa DYRF.
Ah, ako lang pangutana Brad Sok gikan ani ning usa ka komentaryo diri sa nagtan-aw nato karon si Brother Benjamin Romano Aberilla. Ingon siya maayong gabi Brad Sok, naalang ko'y patinaw kabahin anang badlis basta mabadisan na di ay Brad unya og adlaw na Biyernes Brad dili di ay pwede mukaon og karning baboy. O mo na yang pangutana Brad Sok. Salamat kayo Benjamin Romano Abadilla, no? Abarilla, Benjamin, salamat kayo sa pangutana nga kadtong miyaging Miyerkules nga pitsa 24 to dong? 14. Oh. Ang Miyerkules Miyerkules mo gina. Kanya kung nagpabadlis ka, buot pasabot nga dili na tamka og karne. Ang atong puasa duha ra gyud sa law of the church. Duha ra gyud sa katuig. Mao ang Miyerkules Badlis. Puasa na nya at the same time abstinensya, why karne. Bisag manok. Pero itlog sa manok mahimura kay dili pa man na siya flesh. Unya sunod na mao nang Biyernes Santo. Sa Biyernes Santo puasa ta og abstinensya way karne. Pero ana magpasabot nga human ni ana dili na kakao karne. As normal makakao na karne sa tanang Biyernes yan ang maong Semana Santa. Moro may tudlo simbahan. 2 days of the year ang Miyerkules Badlis, puasa o abstinensya o Biyernes Santo, Good Friday, kanano na City Palabras. Kanya, ang ato sa puasa, dili hugot nga puasa with the charity of the church. Kay matud pa simbahan nga ang mga Pilipino, working class trabaho ba? Nasa kaumahan, nasa mga pabrika, bugat nga trabaho. Na-aspire nag-alsag mga bugat nga sako, sinudlag bugas, ban pa. Kanya, kung wasay hustong pagkaon, matumba na sa kagutom. Kung nagpuasa, hugot nga puasa. Ang atong puasa, dili hugot, 1 full meal for the 3 meals. Sa tuon na to kapangaunan, pamahaw, paniudto, o panihapon, mupili lang kag usa nga magbusog ka. Full meal gina. Nya kanan duha ka adlaw. For example, ang imong paniudto full meal. Ang imong pamahaw, kaon gyapon ka perjutay na. O sa panihapon, kaon gyapon ka perjutay na. Kadturang udto nga full meal. Tibuok gyud, sakto gyud imong paniudto. Mao dili hugot. Kay hugot nga puasa, di ka minom og tubig, di ka mukaog bisag unsa. Nya wa say pagkaog karne. Pero sa ato dili hugot nga puasa, unya nga atong abstinensya mao na nga dili mukaog karne. Pero human sa kining Miyerkules o sa Biyernes Santo, makaon ng karne kay mo may nandan simbahan. So kanang magpabadlista, buot ba pasabot nga dili na ta mukaog karne, dili na tinuod. Wa na magpasabot nga kay gibadlisan ta Biyernes sa Badlis nga memorare novissima it in the internum non picabes. Hinumdumi tao nga abog ka do na kay katapusan. Hinumdumi ang imong katapusan. Mao toy litukos pare. Ang alternate ana mao nga tao tuos mayong balita ug pakinulso. Believe the gospel and repent your sins. Mao nay litukos pare o sa mga lay minister samtang magbanlis sila abo sa atong agtang. Unya niya si Brad Ray Albao atong paminaw. Balik lang ko Brad Sok nya may gabi usab sa tanan. Akong pangutan na Brad Sok kabahin sad sa imuhang diskurso ganiha Brad Sok. Kabahin atong mga gipadala. Unsa may ilhanan sa gipadala Brad Sok katong sa karaang panahon o sa karon sad nga panahon sa atong simbahan. Hilabi na nga nahisgutan ra ba naron sa ato ang ebanghelyo ug sa mga basahon parte ni Jonah, Prophet Jonah. Jonas. Ninibe. Salamat kay Dong Ray sa imong may nga pangutana nga unsa may timaan
unsa may ingno nato ilanan nga that very person is sent by God. Labi na sa mga propeta, ingon ang Ginoo, mga propeta gipili ta mo. Nya dili mo makahimog tagna-tagna. Kundi magpadako niyog damgo o mga pananahon. Dreams and visions. Ang ato mga dreams di man nato katuhuan, no? Pero sa mga propeta, real ang dreams. Kung unsa idamgo niya, doon ay message niya na mo na ipasulti sa Ginoo. Nya usay magpakita gyud Ginoo pananahon, vision nga mao ni inyong unod sa panagna. Unod sa pagwalay kay the prophet is not only telling us what happens to the future but also to announce the ways of God for salvation. Muna dubli ang trabaho sa propeta, magtutudlo pag yung kaluwasan, unya mananagna pa sumabot. Pero muna ingon sa Ginoo, ayaw pagtagna-tagna, gawas nga ako mo ingon nga kamo, akong ipili, kay God had really communication with the prophets in the earliest days. Kiksulti pa siya ba? Unya mo pa hibaw, unsay mga pagi. Mao nga kadto si Maya, gi-assume niya, giangkon nga, ako propeta sad ko. Pero asay padas Ginoo. Kaya samtang naglakaw siya, nagnudlo, daghang bakak yang itudlo. Mga panagda niya, wa matuman. Ningon ni Ginoo, ikaw si Maya. Nagtudlo kag mga propesya, nagtudlo kag pagtulunan, daghang bakak, o dili tinuod. Kay wa ko magpada kanimo. Manang miracles are the signs. Kay kanang propesya, tagna, miracle man na. Sunang ka nga may bawaan mo ang sunod nga napu katuig unsay may tabo sa niya ng panahon na o 20 katuig unsay may tabo niya panahon na. The prophets knew or they know what are the something extraordinary happenings of that future. Muna ilang isulti aron makaandam. Muna ang netabo sa ni Jonas. Kada ako ikaw Jonas pagadto sa Nineveh, kaya mga tao dito nagkalamukat na sa pagsimbag Diyos-Diyos, o niya wala na tahod sa akong kasuguan, giyatak-yatakan nila, and they really claim that they are right, even though they are really having revolt against me. Ni alsa na sila batok nako. So, atuwa, sunadlok mo si Jonas. Tago-tago mo siya, sakay siya bangka. Niya di kalit man, may makayang chimpuhay kayong adlaw, nagbagyo man. Yung itong kapitan, na itawong nagdaa sa daot. Agripa ta. Agripa na tumunga to ni Jonas. Itambong na sa dagat. Tambong sa dagat. Niya doon may dako kayong isda, dako kayong babag, gitlamoy siya. Tukadlaw after, gibuga siya sa baybayon sa Nineveh. Pagguwa ni Jonas, kung tanaw, unsa man lugura? Mauning syudad sa Nineveh. Daghang kayong tao din eh. Busa nagkinahanglan may busa ka prophet. O to iya din giwali. Ampo siya. Yap nganong nahimo to kay ni kalit daghan ng mga tao. Pagkadungog ganun ay propeta. Yang gisay-say ang tinuod ng kamaturan o yang gipaybaw unsay daan sa kaluwasan. Dili mo magsimbag mga bakak nga Dios. Mga Baal, Belfior, upan pa nga dili tinuod mga larawan sa mga bakak nga mga gipatuo nga Dios. Kaya diya may larawan nga gipahimo na sa Ginoo. Moises magpabuhat kag larawang linilok sa kirubin, unya bulawan ang gamiton, butang masig kakilid sa altar, unya dadun sa ning larawan na dito sa templo sa Jerusalem. Because there was only one temple in Jerusalem. Nya sa sud, dako kayong altar. Na larawan sa balaang tao, larawan sa kirubin, larawan sa simbolo ni Kristo. Uning yung Ginoo, this is a holy place. O kadtong magabalaan ining dapita, mabalaan sad. Na sa wisdom, book of wisdom, uluhan size, tudling Jes. Nga kung inyong balaanon kining dapita, mabalaan sad mo. Pero maghimo mo pasipala, niining dapita, kastiguhon mo. Pero ang mga bitchimis, mga pagano mo na, ilang manggikawat katong Holy Tabernacle, katong sudlan sa may kahon, niya ditong holy, katong dekalog na po kasugo, kinong ikulit sa kamot ni Yahweh, yang salin nga mana, o ang sungko ni Aaron. Ilang pasipalahan, ilang patiran, giludan, kaya mas lang abli. Gusto ko islang mga abli, nasa kong Ginoo,
50,000 people, 70. Buot sabot doon ay pandemya. Daghan nga matay. Mabasa na nato sa 1 Samuel 6:19. Nga tungod silang pagpasipala sa sagrado nga butang, sa sagrado nga larawan, kisilutan sila. Pero di lang kay katong nagpatid-patid, nagbugal-bugal, 50,000, 70. Sa ito pa, pila ka ito kalungsod. Kaya daghan mo kayo nangamatay. Muna ipinumduman kita nga ang butang nga iya sa Diyos sagrado, dili na ito pasipalahan. Pero, mora ito itong tupag sa pangutana, dong Rick, atong imong gipahibaw may tungod sa signs of the sent by God or prophets, gipahibaw na ta, nga ginuog yun, mo communicate o mo hatag kanila sa word of wisdom and also how to prosify pagtagna guban pa. Kaya, niabot niya pa si Sister Christy Agas, doon na importante kayo kay more ba ni Pangulo na to sa mga solemn songs o sa itong snack ka nag-init nga kape. Sister Christy Agas. May gabi, Brad Sok. Regarding sa imong tema karon, Brad Sok, sa being a preacher ba? Nakoy pangunta na, Brad Sok, di ba naman sa gospel nga, go to the world and make disciples of men, of all the nations. Pangunta na, Brad Sok, kung ikaw, di ba kita man giawhag sa Ginoo, Brad Sok, nga mo preach, mo everyone is invited to do the works of the Lord. Kung wala na nimo gihimo, Brad Sok, makasala ba ka? First question. Second, kung imo siyang gihimo nga preacher lagi ka, pero kutubra pud ka sa istorya, wala pud ka sa buhat. Asa man ang mas makasala, Brad Sok, ang wala nagbuhat sa mag-preach or nag-preach ka pero wala nimo puy imong gipanudlo. That's it. Thank you. Mora ka kung doon ay mga signs and also when it is confirmed by the minister of God, pare ba o bishop ba nga na ako'y kining isulti nimo Monsignor nga na ako'y mo agda ka nako nga pasangyawon ko, walihon ko kay nakahuman naman ko sa atong kining adult catechism, study of the scripture, study of the dogma of the church, pero kuyawan mo ko, dili ko kay masaag niya hinong ko, o magkapasalaag kong mga tao. Yan doon ay uban nga nanudlog yun, pero wa niya buhata. Na kining duha pulos gani sayop, kay kanang nambirto, ginganlan na sila o kining antichrists. Nga, they preach the word of God, the commandments of God, but these men or women do not practice, do not obey the commandments of God. Scandalous man. Kaya nagtudlo sila sa puong nindot, pero wala nila buhata. Ya, masukong Ginoo kay daghan may nung mo masalaag kay kinigod mga sinaligan gani sa simbahan. Ya, sa ni ana. So, mura nga kini silang kining kaduha kinahanglan ginilag antichrist. Ang primero kanang mamalipad. Ya, mura nga kung mamalipad tas Ginoo piligrosan. Kay ang Ginoo nagbuhat nato. Unsay antoy pagbuhat nato? Isaiah 3:7, ako nagbuhat sa tao. Kay giandam na ko ang langit ug kinabuhing dayon alang kanimo, alang sa mga tao. Pero ikaw nga kung gisugo sa pagsangyaw, nibalibad ka kanako. Imong gisuklan ang akong kapabuton. Mo sa dunay silot nga madawat nimo. Sumo gyapon dunay punishable pareha sa atong reading sa kining about Jonas. Nga ni malibad mo to. Yan ikagyo pag yun sa kay bangka. Gikukod yun sa kastigos Ginoo. Sa muna ito katubag sa may pagkutanan ni Christy Agas. Unya diya si Esther Brilia ito sa kuminahon. Balik sa ta si Brad Ree. Balik pa. May gabi, Brad Sok, kung sa atong mga tigpaminaw, balik na ko. Pangutanan ni Gika ni Army Tormon, Brad Sok. Pangutanan siya nga ngano kuno gi-celebrar nato ang mga Katoliko ang Semana Santa nga bisan asa daw basahon sa Biblia
wala man jud daw si Manasanta sa Biblia. Salamat, Brad Sok. May nang pangutana kay kada tuig sa lugon yun na to ang Pasko sa pagkatao ni Kristo. Yeah, that is December 25. Common concept and also confirm katong yan lang og sinsos ba. Kay si Mahal nga Birhen, mabdos, kuig San Jose, nagpalista sila sinsos. Yan yabot ang panahon nga, di na yun makapungan, manganak siya. Wala may lawak, di sila pasudlon, kay kabo sila, dito na lang sa pasungan na tao ang bata. Ya, ang census ka nag-record man. Ya, na-record nga katong adlaw, mao sa pagkatao ni Jesus. Mao na December 25. Ya, mao na nga kining nganong gisaulog sa natong Pasko sa pagkatao. Nganong wa sa nato sa uluga ang Pasko sa pagkabanhaw. Mao nang gitumbasan gid simbahan kay ang kinaiya sa tao. Gisulti ni San Pablo sa Filipos 4:8. Kunun sa man ang maayo, kunun sa man ang matarong, kunun sa man ang putli, kunun sa mang tinuod, bansaya na. Bisag imo lang na dungog, guwa ni mo mabasa, bansaya na ni San Pablo. Practice it. If that is true, that is pure, that is holy, that is lovely, do it. Even only you learn that by hearing. You do it. So mo nang simbahan ni practice ana nga kung gisaulog na to ang Pasko sa pagkatao. Even non-Catholics celebrate that. Celebrara na. Bisan kay mga Muslim, kay doon ay nagpadaog kining Christmas card gika Saudi Arabia. Ang iyang tunog yun about the celebration of the birth of Christ. Isa, ang ilang nga ni Jesus, Isa, dili Jesus. So mo na nga, sa ulugon sa nato, ang Pasko sa kasakitan sa Ginoo, or may numdum ta, unsa kadako sa kugma sa Ginoo. Abi ninyo sa akong kakabos, nakaadto man ka sa Hulilan. Kaya doon naman ko amigo nga, dugan na kong amigo sa Catholic Charismatic, imbitahon ko na si Barino. Ang yangan si Lito Barino, sa Katoliko niya. Niyo sa Bradsok, mato kakulilan ako, daily man brad, siya nga naman. Dako mo niya to 150,000. Dako mo ko'y kapliti dito siya. Wa mo kung mag-isgo to kwarta. Gusto ba ka mo ato? Ako gusto kayo. Siya andam. Sa wala nakaadto ko. Niya, kana dahing Kalbaryo nga gitunga sa itong Ginoo, bukid man na. Niya, gikan biyod sa alas 9 sa gabi, at buntag. Sugod na ang torture ni Kristo saka hangtod pag-abot sa alas 12, gilansang na siya 3 hours on the cross. Alas 3 namatay siya. Kurtingil ka. Kaya nga ko sila, no? Kadako sa gugma ni Jesus. Niya, manalaw ko pagsunod ka niya, magtinapulan kog simba ka niya, mauwaw kog kumpisal ko pare, nga kaluwasan man na. That is really cowardice. Kung saan ang cowardice, usana sa mga sala sa tao ka nagkatalaw. Kanong talawan mo kayo mo, kag pare, hindi man naman nabi sa imong istoryas pare, kumpisal ka, makasama mong pare dako kay ipanabi na itong sa. So, dili ta mahadlok pare sa pagkumpisal sa itong mga saha. Dili ta mauwaw sa pagsimba. Bisang atong sinina, dili bago, basta limpyo, simba ta. Ako ginang natagamtam when I was 13 years old rather, ng among pamilya, pobre kayo. Naguma, we need God. Kabasag-basa naman ko itong mga leaflets. Siya man sa manong, manimpatag madomingo. Kaya ispapa ko, tulo na kabayo, pobre lang yan po, magsakit-sakit, magpuli-puli lang. Sa tuodong no, nako, imong mga anak kababae, anak ng laki, kami, ako ang simbag ko, ako manlabas akong purol, pa may long sleeve niya to. Ako pag tinaas nga, sa mga bata ba, purol man, niya, wapay chinilas, kadong bakya ni Liling. Oh. Simbag ko, di ko madlok, di ko mo, lipay ko. And that very time until now, I experienced the joy and peace. Ya sa akong kahuyang, kay kita tas mga tentasyon, sa maliban man ta, pero karon kaluis magagahom nga Diyos. I am ready to die. Dili kay pagpanghambog kay panghambog man imong ginuor gini ba pero mangandam gyud ko. Mo na nga
peaceful ang kinabuhi, daghang mga suliran, daghang katagbog disgrasya nga ako ngilid sa kamatayon, bakod yun ko. Mayroon yung Ginoo, not yet. Stand up, raise yourself. Extension. Sunan extension pag Ginoo abot ang linggid ko din sa kung katong miaging tuig 2023. O makita nimo yang kuas Ginoo. Continue. So ay lang ko sa tagig sakit Ginoo nga di ko kabangon kay sa una ko pagsangyaw niya. So that is it. Pag-abot na ko dito sa Kalbaryo, 40 din paita. Niya pag-abot kina mo sa Kalbaryo, wala na. Walay bukid. Gihimong dako kayong simbahan. Grabe. Tu kadagkong simbahan. Gabi mo kasi naghimo na. Santa Elena. Inahan ni Constantino, King of Kings. Emperor man. Ang emperor mo ng King of Kings. Hari na sa tibuok kalibutan. Huwag sukol niya. Yang anak kay, yang inahan kay Rain naman. Diyadaghan mo kayo dito mga gingharian, mga sundao uban pa. Kinahanglan kong kahoy, kinahanglan kong bato, kinahanglan kong mga panday, kinahanglan kong engineer. Tukod, purtinda ko ang simbahan. Karaan na kang itsura. That was second or third century, mga year 200, 300. Santa Catalina. Santa Elena. Unya ka ng bukira, wala din nakakitag bukid. Pero naadi altar, ngon ini dako. Diya ang lungag. Katubang ugsukan sa kuros ni Kristo. Yang nga nahibong kong sung-sung mga tao na kung ano sa may gisuong nila diha, naadiha ang hall, lungag, giugbukan sa kuros. Yang kung sa may katumbuhaton diha, isud na imong kamot niya ampo. Niya pagayo ay imong kinanglan. Mutog isud na ko, pagsud na ko, pagkuha na ko sa kong kamot, bugwak man nagluha sa kong mata, nauwaw kung anong hilak mo ko. Ngita kong iskin na diri, sige kong gitiwas og hilak. Sao, hindi ko kapungan. Yan, giduol na akong mga parintin ako, iksaon ni Rudy Kabigas, nakudung, nakabantay ka dong, ako hilak mo ko siya, kitang tanan, bradsok, tanawar ang mga babaeng nga laki na hilak hangtog karon. Kay bunon kayo. Very strange. What is the message nga, butang ni mo yung kamot atong katong butang nga sa kuros, ikuha ni mo, ang imong luha, igod kadong kapungan. This is the message. Nga you cry for them. Hilaki sila. Kay daghang kayong makasasala nga akong gidapit, nagpakamatay ko, dini bugso ka nga akong kuros pagpagmatay. Pero naay dili maminaw, dahil di mo to, naigi palabi ang kalipay sa kalibutan, naigi palabi ang dungog o gahom sa kalibutan. And they reject me. Muna yung message dito. Apan ang atong message atong minaw si Brad Alex Basik. Si Sister Bray. Sister pa. Sister Joy. Hilig. Sister, welcome, please. Balik ko sa propeta, mangutana lang ko si Ay, sorry. Mangutana lang ko kung balik ta sa propeta ba. Mangutana ko kung si Nostradamus is a prophet ba, kay nganong makahibaw man siya sa umaabot. Prophet. Nostradamus? Okay. Now, Nostradamus is a renowned person as a prophet in his own virtue, whatever. Pero daghan siya panagnang wa matuman. Kaya na may mga talaan sa prophecies niya. Pero doon na siya mga tagnang natuman. Katubitong di duha ka takas kayong building sa Amerika. That was already iyang gisulti na nga dili literal. Pero description of that, tukma yun. Muna nga, doon na sa siya mga propesya nga natuman. Doon na siya wa. But that the question is, how did he get that gift of prophetical knowledge? Ako nagtuo nga, sige sa to siya gampo para sa maabot nga panahon ba magalantaw mga tao. Pero pagpahibawasan nga, why na siya mga prophecies nga, wasan matuman, pagpahibawasan nga, he is human. All the prophecy, true prophecy, is not ordinary. It is a miracle. Kanang propesya, milagro na. Hibaw, 20 katuig umabot kasi may baho na ito na. Pero the prophet, ug muna siya propesya, he defined that what happened. The coming 20 years, coming 10 years, may baho siya. Mahal nga birhen, doon na yung mga tagna, di ba? Sumawala ka, kining, why is it that
the prophecy is called a miracle. The reason is, kinsa magdawana siyang kaalam. Nga may bao siya sa mga, unsay may tabo sunod si mana, unsay may tabo ugma, watak hibaw. But the prophet is inspired and given the gift from the Holy Spirit that he can interpret. And they use their own words, unknowingly, it was, or it is, or it will be a prophecy. Muna nga, ang tagna, milagro na. Milagro na siya. Muna nga tao nga doon makatagna, performing a miracle. Muna nga mga propita niya to tinamud gyud. Pero doon na sa mga propita nga gisalikwes Ginoo kato si Maya. Si Maya, niangkon kay ikaw propita, nagsuroy ka na, nagdaghan, nagtudlo ka, pero daghang bakak. Dili tinuod ang imong gitagna. Ngano? Kay ako wala magpadala kanimo. Dili man pinadala. Pero kining atong sultihon ron, pasultihon si Brad Alex, pinada gini sa iyang asawa. Mayang gabi mga igsoon, mayang gabi Brad Sok sa tanang nagsunod sa atong tulumanon, pinaagi sa tabang sa DYRF o dire sa New Creation Servant Community. Akong pangutana Brad Sok about sa kuan nga si Enoch bagi considered man to siyang prophet pero nganong iyang mga libro Brad Sok wala man kuan, wala gi dawat sa kuan ba sa atong pagtulunan way mga teaching kay sa Sirach 44:16 gidaig man si Enoch. Nya ikaduha akong pangutana Brad Sok nay gisgutan nga kuan tulo ka tawo nga wala mo agi kamatayon kadto sila si Elijah o kani si Enoch o kinsa may ikatulon la ni Brad Sok kay akong natan-aw sa Bible duha ra man ang wa mo agi kamatayon. Si Elijah gikuha sa karwahe nga kalayo, si Enoch gikuha sa alimpos nga kalayo gyapon. Kinsa man ikatulo Brad Sok palihog ko sulti sa kuan ngalan. Sa libro sa Genesis, wa magtudlo, wa mag-indikar, wa magpahayag nga Enoch, one of the patriarchs, nga nakahimog libro. Wala. Pero he was called a patriarch, a prophet, kay ang usagod katawo niya itong panahon na nga gustong mo tudlo sa pagtulunan sa Diyos, he will be called a prophet. Kaya kanang prophet, kika na sa word nga prophetess, Greek prophetess, meaning teacher. Not necessarily all prophets know the future. Apan kadtong mutudlo kaniya to sa pagtulunan sa Diyos, nganlag prophetess, meaning you release the message of God. Muna nga, ang pangutana ni Brad Alex, dohara may nasgutan nga tao nga wa mo agi kamatayon. Si Enoch, ikapito ni Adan, nga samtang naglakaw, gisakgaw sa panganod, gida nga to sa taas. O kining tawhana nabantog sa iyang pagkaaghop. Kung saan ang kaaghop, Brad? Kada bang meekness ba? Dili masuko. Imo nang pasipalahan, imo nang ludan, di mo baos. Hilom lang. Niya dili mamnimaos. He was very meek. Siya aghop kayo. Muna nga, purong-purungan sa Ginoo. Niya si Elijah, si Elias, nga king of the prophets. He was so brave. Makahari na itong mugukod niya. Kay nasina niya. Patyon ko siya. Deo sa ka, dito sa bukid nagampo, sung siya 50 kasundao. 50 kasundao, aron pag dakop niya, hindi pa dakop patya. Pero katong 50 kataong ipadasari, giwanag kayo nga matay. Kaduhag yun. Hangtod si Elias na lang siya. Kay kung ano, mugukod niya po, dadan maginug kayo. And that was really Elijah, the king of the prophets. Nga di gyud siya madlok. Pulos gyud binutan og tarong niyang kinabuhi. Wa gyud mansa ang iyang kaputli siyang kalag og lawas. Mo nang gipili sa Ginoo as the king of the prophets, and one of your rewards ipasaka ta kas kitasan. Mo na duha. Dunay pa isa. Nga sa mo agi kamatayon gipasaka sa langit. Santa Maria. Wa mo to agi kamatayon. Buhi ipasaka siya. Pero diya sa Holy Land doon ay Dormitio Mariae. Latin na siya, Dormitio Mariae. Dormitio,
pagkatulog. Maria is genitive case sa Latin, both sa ang pagkatulog ni Maria. Pero di man, tinuod nga natulog, gikatulog lang siya hangtod namatay. Kay kana bang kamatayon, sa Biblia gamiton, pagkatulog. Pero dili, ang kang Santa Maria, dili yun. Naglakaw na si San Tomas, kasi ang misyon, lain lapit. Pagpauli niya, giminong siya sa Jerusalem, yung makauban, nakakita mo siyang babae, siya, pamilyar mo ginako ni Bayana, lakaw kusog dagan. Yan nakita sa Mahal nga Birhen man, purti niyang lipaya. Sus, Mahal nga Birhen man ni, inahan si Ginoo, kusog kong dagan, kay magigsulti ko, mutahod ko niya, nagkaalam sa kalayo. Yahag to ni hunong siya, kisapwang sa panganod Santa Maria, giisa nga tos kitasan. Gipasaka sa langit sa gahom sa Dios. Ya ang Assembly of Welcome mga anghel nga nisugat kaniya. So Maria, wa mo agi kamatayon. Sa mo na brad ang ikatu. Inataka kita diriglain pa. All right, so kinin ato sa minaw ning batanon. Si Ryan, Dong Ryan. Mayong gabi, Brad Sok. Mayong gabi sa mga naminaw karon. Ang akong pangutan na, Brad, is kanang love man ta ni kuhan ka sa Ginoo, love man ta niya. Nganong tagaan to niya kanang mga problema, Brad, o kanang mga kasakit. Challenge ba ta na diri sa kalibutan, Brad? O ako ikaduha nga pangutan na kay about aning di mo kaunog kanang baboy o kanang yan dugo ba kay na yung mga laing katuhuan nga sa yawa daw na gikan. Mara na, Brad. Ngano man nga hatagan yung tag mga kasakitan, kalisdanan o mga pagsuway sa kinabuhi. Ngano man. O dili lang kasakitan, kalisdanan o pagsuway. Tintal pag yun. Ang tintal mo na kuyaw, kay mapildi tas tintal, may pirno matag dita ka sugakod o biya. Naa sa ibungan kayo, naa Santiago 1:2. Basahan na, may buong ka. Ningon ang Diyos, pinagi ni Santiago, be happy when you are entrapped with temptation. When you come across with temptation, paglipay. Kung makatagbo kang mga pagtintal, pagkalipay. Kay kanada yung tentasyon, mao man na nakapukan ni Adan ug Eva. In our time, aron pag ingno to paghulip sa dakong sayop ni Adan ug Eva, tintalon sa ta. Ug kanang tintal usana ka panalangin nato nga kung makadaog ta, kununahan tas Ginoo. Mara nga sa 10:24 sa 1 Corinto 10:24 ningon San Pablo, ayaw kahadlok kung mabuti mo ang tentasyon. Kaya ang Ginoo nag-andam kanunay og paagi nga makadaog ka sa tentasyon. Sangbita siya. Mara nga all temptations, the prepared counter is already set and prepared by God. 1 Corinto 10:24. Ayaw kahadlok. Kay ikadaog na to tintal merit. Unsa nang merito? Ang merito kinat sila na meaning kanang tawhan na takos og angay sa purong-purong og ganti. Yung sa may ganti na tuwa tayo merito. Mo na ang merito to win, to overcome the temptations. And how we do that, mo nang ingon sa 1 Corinto 10:24. Ayaw kadlok kung sulngon ka o mga tentasyon. Kay ang Diyos nag-andam o gahom pagpalusot o pagkadaog nimo sa mga tentasyon. Call on Him. Mo na nga, dili na ito malimtan. Nga Ginoo din nag-andam sa rupage nga makadaog ta sa tintal. Aron nga kana, mumarka og merito. M-E-R-I-T-O. Merito. Unsay kahulugan na reward. Worthy of your sacrifice. Worthy of your victory against temptation. Mo na siyang merito. Mo na kinanglag itang merito kada adlaw kay mo na yung points na to diha. Mo na makapasukod. Langit ka. Pero gusto po kayo kang maduol kayo kay Ginoo, daghana imong merito. So daghana ang imong pagdaog sa mga tentasyon. Ayaw pa ulipon. Kay ulipon kayong katawa sa tanas. Kining tawhana, liwat yung kay din iba. Nada sa akong tintal, nada sa akong pagsulay. Si Adan, nada na lang san. Mo na to counter the weakness of our patriarchs, Adam and Eve. We have the power from Christ that we can overcome all kinds of temptation.
Pero di ba mabugot siya na yung labing lisod nga temptation, Brad Ray? Nato nga lalaki. Nasa Sirak 8:9. Nga ang labing lisod sa tanang tintal kung mutan-aw kag matahom nga babae. Kay maibog ka, mupitik sa imong kasing-kasing, ang ulag nun nga pagbati, tinguha sa kaulag tungkol sa imong kaibog, sala na na bisagwa pa nimo buhata. Imagine that? Sala na na bisagwa pa ni buhata. Muna ang tambag na kita kagwapang babae, hanga dayon, praise the Lord, may pagkahimos Ginoo. Adaygo ng Ginoo kay may pagkahimo ning babayhana. Tagi ko gahom Ginoo nga dili na ni makita as kong mata. Hangad lang pag guduko pa nimo nawa na kay basig gihadla na gani Satanas. Ha? Oh, San Mateo 5:22-28. So na sa New Testament san. Yan ingon pag yun sa 36 sa kuan pagyapon sa Sirak. Tagsarti ka kabasaan na. The most beautiful being of all beautiful in the world is the beauty of a woman. Ang tanan ko nung nindot sa kalibutan, ang labi ko nung nindot sa tanan, ang matahom nga babae. O, di ba? Tanawa na mga commercials siya. Kasi ilay butang mga bisag sa kyandan ng ilay baligya, butang ang Diyos kilid o guwapa kayo. Kaya madani man ang malaki naigwapa. Muna nga, mo praise the Lord ta. Dili tamingon tinindutan ni bihana. Wa pa ni kauban ako na ning ulitawhan. No, sir. That is temptation. And temptation when it is wound, it is a merit for us. Muna nga, naibuong ta ng Santiago 1:2 nga kung tintalon ka, paglipay. Uy, lipay ba tayo ng tentasyon? Naamanigod sa manamo? Sa katapusan ba? Og dili mo kami pagdaog sa mga pagsulay. Og dili mo kami pagdaog sa tentasyon. Kaya sa Latin ko man na, tentasyon man, temptation. Ang sa atong hubad kasagaran sa mga pagampo, sa manamo, dili mo kami pagdaog sa mga pagsulay. Kaya kadang tentasyon pagsulay pa na. Pero dili tanang pagsulay tentasyon. Kaya si Abraham, gisulayan mo sa Ginoo. Pirti ni mong ampo, pirti na tiguwang na kay mong asawa, niya karon gitagan, tagag bata, gwapo, buutan pa kayo. Yan yung Ginoo, ihalada. Sus, marisip ingon tingali sa si pagka gutom na ko sa kabuutan, pinangga, kaya na ko, mahal, kaya na ko ning bata niya. Iyan na sa kuhaon. Katon na kong gugma ini bata, tingali mga 7 or 10 years old. Kuyog niya, kuyog tado, katos bukid. Asa man, magkuhan sa ta, magpundok tag kahoy. Bato, pag human mangita tag kahoy nga laya, pag human mangita tag dahon nga higdaan mo. Sugot lang ito ang bata. Dong gapuson ta sa ka. O gapos na bata, wag yan mingon nga nung manitay. Imam ko pigdaon ning bato. All right. Nyabot din. Pag isa niya siyang pinut, baraw, hait kayo, kupta sa anghel. Abraham, ang pagsulay na kadaog ka. Nay karniro din nasangit ang sungay mo na ihalad. Ayaw si Isaac. Isaac pa itong bata, no? Yes. Niya si Isaac nanganak o Jacob nanganak atong 12 tribes. Ya, may oras pa ta? Sa dili pa ta mo tapos kay niya pumanta. Diya atong jutay mga panumdum, social concern,